Bida ang duha ka mga graduate sa University of San Jose Recoletos nga nakalangkat sa rank 6 o rank 9 sa licensure examination for certified public accountant. Ato silang ila-ilahon kining report. Muragdam ko lang nga nagdunood matud pa nga certified public accountant na siya human iyang gilangkat ang ikaunom nga pwesto sa licensure examination for certified public accountant. Apan dili na ikahibuong kini kang may pearl si Kuya kay achiever na siyang daan diin migraduar siya isip magna cum laude. Uban sa hugot kipag-ampo, pagsalig sa kagalingon, abag siyang mga magtutudlo sa USGR na tinuod ang iyang damgo. Don't hinder yourself from that dream na ikaw mismo ang limit sa imong capabilities because what about there's something na makaya din mo, there's something in you jud ay when you start believing in yourself. So when you believe in yourself, you also do the hard work jud. Ang paningkamot usab ug kalantip sa labutan ug ang suporta sa pamilya ug ang pagtuo sa Ginoo ang gisandigan ni Clark Castillo sa paglangkat niya sa rank 9 sa LECPA. Nakahuman usab siya sa kurso isip magna cum laude. Apan dili matud pa sayon ang pagkabot sa iyang pangandoy. Believe in yourself and pray kay at the end of the day kanang adto na nimo sa exam, it's between you and God and the questionnaire. So as long as dili ka magpanic and then mosalig lang gid ka sa imong natun-an, nailisod kay ampuan, murag si God na bahala nimo. Yatagan si Pearl og 375,000 plus laptop, samtang si Clark 300,000 plus laptop usab. This will serve as a motivation, no, for others who are contemplating of taking the board exams and aspiring to become CPA board top-notchers as well. Mapasigarbohon ang ilahang mga magtutudlo ug ang kinatibuk ang institusyon sa kalampusan nga naangkon ug sa dungog nga ilang natampo sa eskwelahan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.